Mokapin sa 1.7 bilyones ka pesos ang nabugnang danyo sa El Nino sa mga pananom o kahayupan din sa Central Visayas diin dakong pahatiri ang mga high-valued crops nga gilangkuban sa mga utanon, lamas, prutas ug uban pa. Samtang gisusi karon sa Department of Agriculture ang giingong kakuwangan sa supply sa luya ug ubang produkto sa kamerkaduhan. Ano ang report? Sa datos sa Department of Agriculture Region 7, maabot sa 1,764,428,000 ang kinatibuk-ang danyo sa pananom o kahayupan sa region nga natala sukad sa Pebrero hangtod sa Hunyo nining tuiga. 139.1 million pesos ang danyo sa humay, 105.4 million pesos ang mais, 1.2 million sa livestock ug ang kinadak-an maong high-value crops nga miabot sa kapin 1.5 billion pesos. Naglakip kini sa mga utanon, lamas, prutas, lagutmon ug uban pa. Giklaro hinuon sa DS7 nga pasiuna lamang kini nga gisumiter sa mga LGUs. Now for high-value crops, wala na siya season. Every time nga na chance nga makatanom ang atong farmers, be it highland vegetables or lowland vegetables, mutanom gyud na ang atong mga farmers. Unfortunately, pag abot ni atong March, April and May, daghan jud kaayong affected, nakatanom ang mga farmers pero naglisod na sila sa tubig. Suma ni Avila nga sagad sa danyos nga natala panahon sa Marso, Abril ug Mayo, di na mga high-value crops nangalaya ug nangamatay. Sama na lang sa tomato plantation sa Sudlondos nga gipanghatag na lang ang mga bunga kay na ito sa init, samtang ang uban gipangpalata na lang sa punuan. The Department of Agriculture wa gyud mi muundang to collaborate of course with the PCIC to have your crops really insured. Ang danyos nga nakaapektar may usa sa gitan-aw nga hinungdan sa kakuwang sa supply karon sa mga lagutmon o mga utanon ilabi na sa carbon public market. Gisusi karon sa DS7 ang pagburot sa presyo o ang pagtriple sa presyo sa mga lamas ug utanon sa carbon public market. Sama sa luya nga kaniadto 60 pesos ngadto sa usa ka katos ka pesos matag kilo, apan karon tag 250 pesos na ang kilo. Laing miburot ang presyo sa atsal nga karon 360 pesos na ang kilo nga kaniadto 120 pesos lang ang presyo. Samtang ang pichay ug repolyo nga tag 20 ngadto sa 30 pesos lang ang kilo, karon tag usa ka gatos ngadto sa 120 pesos na ang matag kilo. Kung times 3 ang iyang presyo murag taas-taas gid siya, siguro makonsider na to nga impact na to sa El Nino, but dili lang ta mo kuan karon og statement, but we'll conduct monitoring on that effect. So just for the record, inyo haning susimon? Yes, sir. Samtang gibanabanang maulian ang pananom ngadto sa upat ka buwan gikan karon, apan mag-agad gihapon kini sa kahimtang sa panahon, ilabi na sa giatangan karon nga La Nina nga mohatod sa grabing pag-uwan nga mao gibantayan usab karon sa DEA ug sa mga LGU. We conducted evaluation sa ato ang mga field kay para ma-check nato dito og unsa gi klaro nga estado sa ato ang kaumahan. Frustrating kayo kay supposedly ko alang LGU preparado ba doon na natay template unta kung sa may tabo sa La Nina na nata kung sa may tabo sa drought na nata. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.